Kumusta mga higala? Anaa ba sa inyo ang tubangan ang hinulagwayng basahon? Kung andam na kamo, ato ng sugdan. Hinumdumi nga ipakli sa sunod pahina sa matag higayon nga madungog ninyo ang busina. Kining hulagway, nagpakita og makalibog nga kahimtang. Walay tao, hayop, kahoy, o bisan unsang butang. Mangit-ngit ug walay kahusay, apan aduna nay Dios. Ang libro din hining hulagway, mao ang gitawag og Biblia. Ang Dios nagapakigsulti kanato pinaagi sa Biblia. Ang Biblia nagahiskot bahin sa Dios. Ang Dios nahigugma sa mga tao. Ang Biblia nagatudlo sa katawhan sa dalan pagpangita sa kalipay ug kalinaw. Gibuhat sa Dios ang tanang matang sa kahoy ug hayop. Ang tanan nga ang gibuhat pulos maayo. Gibuhat usab sa Dios ang mga tao. Gibuhat sa Dios ang mga tao nga magdumala sa mga kahayupan. Ang unang lalaki ginganlan og Adan, ug ang unang babae ginganlan si Iba. Si Adan ug si Iba nagpuyo nga malipayon sa dapit nga ginganlag tanaman sa Eden. Ang Dios nag-ingon, mahimo kamong mukaon gikan sa bisan unsang kahoy gawas lamang sa usa. Gidili kaninyo ang pagkaon sa bunga gikan ni anang kahoya. Nagsaad ang Dios nga silutan sila sa panahon nga ilang kanon ang bunga sa kahoy nga ginadili kanila. Apan si Adan ug Iba mikaon sa bunga nga gidili sa Dios pagpakaon. Ilang gisupak ang Dios ug sila nakasala. Inyong makita nga giabog sila gikan sa tanaman sa Eden. Sila nakasala ug mao nga gisilutan sila sa Dios. Sukad niadtong panahona, nagasinati sila og kasakit ug kamatayon. Apan nagapadayon ang Dios paghigugma kanila. Nagsaad ang Dios sa pagpadala kanila og manluluwas sa umaabot nga adlaw nga maoy muluwas sa ilang sala. Si Adan ug si Iba nakasala ug ang ilang kaanakan usab nakasala. Ang taong naggunit og bunal mao si Cain. Si Cain anak ni Adan. Gidumtan ni Cain si Abel nga iyang igsuon. Si Cain nakasala. Gipatay ni Cain si Abel. Ang tanang mga kaanakan ni Adan ug Iba pulos nakasala. Ikaw ug ako usab nakasala. Ang mga kaliwatan ni Adan nagapadayon pagbuhat og dautan. Tungod ni ana, ang Dios nagasilot kanila. Apan dihay usa ka tawo nga nagtuman sa Dios. Ang iyang ngalan mao si Noe. Nagsugo ang Dios kang Noe pagbuhat og barko, tungod kay magpadala ang Dios og dakong lunop. Pagkahuman sa barko, si Noe ug ang iyang pamilya nanulod didto sa maong barko. Nanapit usab si Noe ug ubang tawo pagsulod sa barko, apan wala sila maminaw. Wala sila motuo nga ang Dios mosilot kanila. Wala sila motuo nga ang Dios magpadala og dakong lunop. Pagkahuman ni Noe ug sa iyang pamilya pagsulod sa barko, mibundak ang dakong ulan ug milunop sa kalibutan. Ang tanang kabukiran natabunan sa tubig. Aduna untay mga tawo nga buot mosulod sa barko ni Noe, apan wa na sila makasulod tungod kay gisirhan na sa Dios ang pultahan sa barko. Ang tanang tua sa gawa sa barko nangalumos tungod kay wa sila motuo sa Dios. Si Noe ug ang iyang pamilya lamang ang naluwas tungod kay nagtuman si Noe sa Dios. Si Abraham kaliwat sa pamilya ni Noe. Og si Abraham usab nagtuman sa Dios. Nagsaad ang Dios kang Abraham ug Sara nga iyang asawa nga makaangkon sila og anak. Bisan tuod sila mga tigulang na, makabaton gihapon sila og anak
nga lalaki, ug ang ngalan sa baong bata mao si Isaac. Nagsaad ang Dios nga pinaagi sa kaliwatan ni Isaac magpakatawo ang Mesiyas nga maoy muwagtang sa mga sala sa katawhan, bisan ang imo ug ang akong sala. Si Moises kaliwat sa pamilya ni Abraham ug Isaac. Si Moises nagtuo sa Dios. Gisugo sa Dios si Moises nga mosaka sa bukid, ug didto gihatag sa Dios ang iyang mga balaod nga nahasulat ngadto kang Moises. Dinhi niining hulagway atong makita si Moises nga nanaog gikan sa bukid nga nagdala sa mga sugo sa Dios. Gusto sa Dios nga ang tanan magtuman sa iyang mga sugo. Ang uban sa mga balaod sa Dios nga gihatag kang Moises mao ang gihulagway dinhi. Ayaw pagsimba og mga Dios-Dios, larawan ug ubang butang. Dili magtrabaho usa ka adlaw sa semana aron pagtahod sa Dios. Ang mga anak magsugot sa mga ginikanan. Dili magpatay. Dili magtinguha og laing babaye gawas sa imong kaugalingong asawa. Dili magtinguha sa mga butang sa ubang tawo. Ang Dios usab nag-ingon, dili mangawat ug dili mamakak. Kaniadto sa panahon ni Abraham ug Moises, kung ang usa ka tawo makasala, kinahanglan siya maghalad og hayop pagpaila nga siya nasubo sa iyang mga sala. Apan karon dili na kinahanglan ang pagsakripisyo ug mananap, tungod kay ang Dios nagpadala na sa manluluwas aron pagwagtang sa atong sala. Ang iyang ngalan mao si Jesus. Nagpakamatay siya aron pagluwas sa atong sala. Mao kini ang paagi diin si Jesus mianhi sa kalibutan aron pagtuman sa saad sa Dios ngadto kang Adan ug Eva sa pagwagtang sa sala. Dihay usa ka adlaw nga ang anghel sa Dios mipakita ngadto sa usa ka birhen nga ginganlag Maria. Nag-ingon ang anghel, Ang balaang espiritu sa Dios magahimo kanimong inahan sa usa ka batang lalaki. Kini nga bata himuong manluluwas nga gisaad sa Dios. Imong paganganlan ang bata og Jesus. Si Jesus mao ang magawagtang sa sala sa kalibutan. ang anghel usab nagpakita kang Jose nga mga sawa kang Maria. Nagsulti ang anghel ngadto kaniya mahitungod sa bata nga gisamkon ni Maria. Si Jose wala gayud modulog kang Maria nga iyang asawa hangtod human mataw ang bata. Tanawa ang unang hulagway. Ang anak ni Maria na tao. Ug tanawa usab ang ikaduhang hulagway. Nianang maurang gabi una, ang mga anghel sa Dios nagpakita ngadto sa mga magbalantay sa karnero. Ang usa sa mga anghel nag-ingon, Niining gabi una, nataw na ang manluluwas nga gisaad sa Dios. Kitudluan sa anghel ang mga magbalantay sa karnero, unsaon pagpangita ang bata. Ilang nakaplagan si Jesus ug ilang gisimba siya. Diha sa unang hulagway, imong makita si Jesus sa iyang pagkabata. Sa edad nga napulog duha ka tuig, nakigsulti na si Jesus bahin sa Dios ngadto sa mga relihiyosong pangulo. Ug sa iyang pagdako, nanudlo siya sa daghang tao sa mga butang, bahin sa Dios nga iyang amahan. Daghang mga tao ang nagtuo ug daghan usab ang dili buot motuo ni Jesus. Apan ang Dios nagaingon nga si Jesus iyang anak ug buot sa Dios nga mutuman kita kaniya. Si Jesus adunay gahom sa Dios. Mas makagagahom si Jesus labaw pa sa tanang mga daotang espiritu ug mga albularyo. Tanawa ang unang hulagway. Giayon ni Jesus ang taong buta. Diha sa ikaduhang hulagway, gibanhaw ni Jesus ang patayng tao. Tanawa ang ikatulong hulagway, si Jesus nagalakaw ibabaw sa tubig.
Adunay daghang mga sumusunod si Jesus nga nagatanaw sa iyang gipanghimo ug naminaw sa iyang gisulti. Nagbuhat lamang si Jesus og maayo. Wa gid siya makasa. Nagsulti siya bahin sa Dios ug nagtudlo sa katawhan sa pagtuman sa Dios. Nagtudlo si Jesus nga ang tanang tao makasasala. Daghang mga relihiyosong pangulo nga dili buot moangkon nga sila makasasala. Sila nga suko ug ilang gipadakop si Jesus. Ang tanang mga sumusunod ni Jesus nanagan. Gilud-an si Jesus sa mga sundalo. Gibunalan siya og gibaybiyay. Apan si Ginoong Hesus wala musukol. Kini usa ka bahin sa plano sa Ginoo. Si Jesus wa lamang bunali. Siya usab gilansang sa krus sa kahoy. Kadto mao ang nabatasan sa pagsilot sa mga kriminal niadtong mga adlaw. Nag-ingon ang Dios nga ang kamatayon sa iyang anak nga si Jesus maoy sakripisyo o halad alang sa atong mga sala, imo ug ako, diha sa iyang pagpakamatay. Kung sa tinuray kita moingon nga makasasala ug matalikod sa atong mga sala, pasayloon ni Jesus ang atong mga sala. Tuhoy ang gisulti sa Dios. Sa pagkamatay ni Jesus didto sa krus, ang iyang mga higala naglubong sa iyang lawas sa usa ka langob. Ug unya gisirhan ang pultahan sa langob sa usa ka dako ug lingin nga bato. Ang mga sundalo nga nagbantay sa gawas sa langob aron walay mukawat sa lawas. Ug sa milabay ang 3 ka adlaw, adunay 3 ka babay nga mga sumusunod ni Jesus nga misusi sa lubong. Apan wala na didto si Jesus. Dihay usa ka anghel nga nag-ingon. Nabanhaw si Jesus ug wala na siya dinhi. Og nahanaw ang anghel. Buhi si Jesus hangtod karon ug makadungog siya sa atong pag-ampo kaniya. Pagkabanhaw ni Jesus, ang iyang mga sumusunod ug ubang tawo nakakita kaniya ug nakigsulti kaniya. Si Tomas nga usa sa mga sumusunod nag-ingon. Mutuo lamang ako nga siya nabanhaw sa panahon nga akong makita ang mga samad sa iyang mga kamot. Tan-awa kining hulagway. Miduol si Jesus kang Tomas aron ipakita ang iyang mga samad. Unya mituo si Tomas nga nabanhaw si Jesus ug maoy iyang Ginoo. Ang Ginoong Hesus buot nga kita mutuo kaniya, bisan tuod wala nato siya makita. Human sa kapatan kaadlaw sukad si Jesus mabanhaw, iyang gidapit ang iyang mga sumusunod pag-adto sa usa ka bungtod. Nag-ingon siya, Ako karon musaka sa langit. Tapos sa akong paglakaw, inyong suginlan ang tanang tao nga ako gilansang sa krus aron pagkuha sa silot sa ilang sala. Ang matag tawo nga mutuman kanako mapasaylo. Ug unya magpuyo siya uban kanako sa langit. Ako usab ipadala ang Espiritu Santo aron paghatag kaninyo og kusog. Unya ilang nakita si Jesus nga misaka sa langit. Pagkahuman, 2 ka anghel nagsulti sa mga sumusunod nga nagsigig hangad sa langit. Aduna usay adlaw diin ang Ginoong Hesus mobalik dinhi pag-usab. Mao kana ang gisulti sa mga anghel, ug dayon sila nahanaw. Nagtudlo usab siya nga mobalik siya pag-usab, aron pagdala kanilang tanan sa pagpuyo uban kaniya didto sa langit. Kung ikaw mutuo kang Hesus karon, makaadto ka usab sa langit. Ang krus nagpahinumdum kanato sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang Ginoong Hesus wala makasala
apan andam pagadagmalan ug patyon sa krus, aron iyang maangkon ang bayad sa atong sala. Tapos sa iyang kamatayon, siya nabanhaw. Andam siya pagtabang sa mga tao nga motuman kaniya. Kung atong isugid ang atong mga sala ug motuo sa Ginoong Hesus, ang atong sala mapala. Ang iyang balaang espiritu makahimo kanato pagsugot sa Dios ug unya magpuyo kita uban sa Dios sa langit. Nag-ingon si Jesus nga adunay duha ka klase nga dalan: ang halapad nga dalan ug ang higpit nga dalan. Ang halapad nga dalan naghatod sa silot sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang tawo motuo kang Hesus ug mosunod kaniya, kining tawhana misulod gikan sa halapad ngadto sa mahigpit nga dalan. Ang higpit nga dalan maghatod sa kinabuhi uban sa Dios. Gusto ka bang motuo kang Hesus? Kung gusto ka, sultihi si Jesus karon dayon sama niini. Ginoong Hesus, akong giangkon nga ako makasasala. Nagtuo ako nga ikaw nagpakamatay sa krus aron pagkuha sa silot sa akong mga sala. O Hesus, pasaylua ako ug hinlui ang akong kasing-kasing aron ako makapuyo uban sa Dios. Salamat kanimo, Hesus. Amen. Kung tinuray og kinasing-kasing gayod nga ikaw nakigsulti sama ni ana ngadto kang Hesus, nahimo na ikaw nga anak sa Dios, ug ang Dios nahimo na nimong espirituhanong amahan. Kung ikaw mituo nga si Ginoong Hesus nagpakamatay aron pagkuha sa silot sa imong mga sala, ang imong mga sala napasaylo na. Unya imong tawgon ang Dios nga imong amahan, tungod kay iya ikawng gidawat, ingon nga iyang anak. Gusto sa Dios nga ang matag tao sa tanang tribo ug nasod magsunod kaniya. Dinhi sa hulagway, atong makita ang Ginoong Hesus nga nagdawat sa tanang tao nga nagtuo kaniya. Ang Dios usab gusto nga ikaw ug ako mutuo sa iyang anak, nga si Ginoong Hesus, ug diha mahimo kitang mga anak sa Dios. Niining hulagway, atong makita ang Ginoong Hesus nga nakigsulti uban sa usa ka importanteng relihiyosong tao nga ginganlan si Nicodemo. Ang Ginoong Hesus nagaeksplikar nga kinahanglan kita magbag-o aron makaadto sa langit. Ang Espiritu sa Dios lamang maoray makapabag-o kanato. Dili nato mabag-o ang atong kaugalingon tungod kay kita makasasala. Kung kita musulti nga kita makasasala, ug mutuo nga si Jesus makapawagtang sa atong mga sala, ang Espiritu sa Dios mubag-o kanato. Kung mangayo kag pasaylo kang Jesus sa imong mga sala, ang balaang Espiritu mubag-o sa imong kinabuhi. Human si Jesus mamatay ug mabuhi pag-usab, siya mipauli sa langit. Human ni ana, ang mga sumusunod ni Jesus nagkahiusa ug nakigsulti uban sa Dios. Sa kalit lang, ang balaang Espiritu sa Dios mikunsad o mikanaog ug mihatag og gahom matag usa kanila. Gahom sa pagsulti sa ubang mga tao mahitungod kang Hesus. Ang balaang Espiritu mao ang ilang katabang. Gitabangan sila sa Espiritu Santo sa pagsabot sa mga pulong sa Dios ug paghimo sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Kung imo nang gitugyan ang imong kaugalingon sa Dios, gihatag na kanimo sa Dios ang balaang Espiritu
aron pagtabang kanimo. Sa wala pa mutuo ang tao kang Ginoong Hesus, sama siya nga nagalakaw sa kangitngit o walay kahayag. Human kita mituo kaniya, sama kita nga nagalakaw sa kahayag, tungod kay ang balaang espiritu kanunay andam sa pagtabang kanato ug pagpadayag kanato sa dalan sa Dios diha sa Biblia. Ang sumusunod ni Hesus, gikinahanglan nga magkinabuhi sumala sa gisulat sa Biblia. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ang sumusunod ni Hesus dili manapaw, dili makig-away, dili mangawat, ug dili mosimba sa mga larawan o sa mga espiritu sa patayng tao. Ang sumusunod ni Hesus ginatawag nga Kristohanon. Ang Kristohanong pamilya, kinahanglan nga magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Ang Kristohanong bana, mahigugma sa iyang asawa. Ang Kristohanong asawa, nagatahod sa iyang bana. Ang bana og asawa, gikinahanglan nga magtinabangay sa matag usa. Gikinahanglan nga atimanon pag-ayo ang ilang mga anak og pagatudluan sila may tungod kang Hesus. Ang Diyos nagatudlo ug nagatabang sa Kristohanon sa paghigugma sa iyang mga kaaway. Ang ikaduhang hulagway nagapakita sa usa ka tawo nga nagtabang sa ubang tawo gikan sa tribo sa kaaway. Ang Kristohanon gikinahanglan nga mohimo og maayo sa tanang mga tawo bisan sa mga tawo nga nagadaot kaniya. Niining hulagway, makita ninyo ang duha ka Kristohanon nga nagsunog sa ilang Dios-Dios o sa ilang mga anting-anting. Ang Kristohanon magsimba lamang ug mangayo og tabang gikan sa Dios sa ngalan ni Hesus. Ang Ginoong Hesus mas gamhanan kaysa albularyo sa Dios-Dios, anting-anting ug sa mga espiritu sa mga patayng tao. Niining hulagway, makita ninyo ang usa ka taong giyawaan. Makaputol siya og pisi og kadina tungod kay kusog kaayo ang gahom sa yawa diha kaniya. Giayo ni Hesus ang taong giyawaan ug napugos ang yawa pagawas sa iyang giulipon tungod kay gamhanan pa man si Hesus kay kaniya. Ang daotang espiritu ug bisan si Satanas mahadlo kang Hesus. Si Hesus ang anak sa Dios. Ayaw pagsimba sa daotang espiritu. Kung samukon ka sa mga daotang espiritu, pagampo lang kang Hesus sa pag-abog kanila. Gusto ni Hesus nga ang mga tao magtuman sa iyang pulong. Apan nining hulagway atong makita ang usa ka tawo nga gilimbungan ni Satanas. Si Satanas mitanyag kaniya og daghang kwarta, mga manindot nga sinina, ug uban pang mga butang aron kining Kristohanon dili mutuman sa pulong sa Ginoo. Apan ang Kristohanon wala nagakinahanglan niining mga butanga. Gusto siya nga magtuman kang Hesus. Gusto ba ikaw nga kanunay magtuman sa Ginoo? Kun ugaling dili ka makatuman kang Hesus, hangyua siya sa pagpasaylo sa imong sala. Niining hulagway, inyong makita ang usa ka batan-ong lalaki nga nakahimo og daghang sala. Giusikan niya ang kwarta nga gihatag siyang amahan pinaagi sa pagpanapaw, sugal ug paglipay siyang kaugalingong gusto. Sa pagkahurot sa iyang kwarta, ang iyang mga higala mibiya kaniya ug naguol kaayo siya. Mibalik siya sa iyang amahan ug nangayo siya og pasaylo.
Tungod kay ang iyang amahan nahigugma kaniya, ang iyang mga sala gipasaylo ug gidawat siya pagpalik. Kung kita makasala, kinahanglan maghinulsol. Atong biyaan ang daotang buhat, ug ikumpisal ang atong sala kang Hesus. Si Hesus nahigugma kanato ug nagpakamatay aron pagwagtang ug paghugas sa tanan natong mga sala. Ang tanang tao mahimong masakit. Kung ikaw nasakit, pag-ampo kang Hesus. Hangyo siya sa pagtabang kanimo. Ayaw pagpangayo og tabang gikan sa usa ka albularyo o espiritu sa patayng tao. Si Hesus gamhanan pa kay kanila. Kung ang usa ka tawo nga nagtuo kang Hesus mamatay, ang iyang lawas ilubong. Apan ang iyang kalag muadto sa langit, tungod kay ang iyang sala gipala na ni Hesukristo. Kung ang usa ka tawo nga wala mutuo kang Hesus mamatay, ang iyang lawas ilubong. Apan ang iyang kalag isugba sa kalayo nga way pagkapalong, tungod kay siya makasasala pa. Kung si Hesus nagkuha o naghugas na sa imong mga sala, ug nagbag-o kanimo, ikaw dili na mahadlok kung ikaw mamatay. Si Hesus ang magdala dayon sa imong kalag ngadto sa langit. Ang matagbahin sa atong lawas, adunay tagsa-tagsa kakatungdanan. Ang mata, alang sa pagtanaw. Ang baba, alang sa pagsulti ug pagkaon. Ang dalunggan, alang sa pagpamati. Kung ang usa ka bahin mubati og sakit, ang tibuok nga lawas mubati og sakit. Ang Ginoo nag-ingon nga ang tanang mga Kristohanon sama sa mga bahin sa usa ka lawas. Tagsa-tagsa sa tao may kaugalingong katungdanan, pananglitan sa pagkanta, pagluto ug pagtudlo sa uban. Apan ang usag-usa magbuhat para sa Ginoo ug sa pagtabang sa ubang mga Kristohanon. Ang Kristohanon dili mag-ingon nga ang iyang katungdanan labing mahinungdanon pa kaysa uban pang katungdanan. Ang tanang bahin sa lawas kinahanglan nga maghinigugmaay ug magtinabangay sa usag-usa. Ang Ginoo nagtudlo nga maayo nga ang mga Kristohanon maghiusa sa pagsimba kaniya, sa pag-ampo ug sa pag-awit. Ang tibuok nga lawas sa mga Kristohanon gitawag og iglesia kun pundok sa mga magtotoo. Ang grupo sa mga Kristohanon diin ikaw nagpuyo gitawag usab og iglesia. Aduna gahigayon nga gigahin para pag-ambit sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Aduna usay higayon nga makigsulti sa Ginoo. Aduna usay higayon nga magdala og halad alang sa buluhaton sa Ginoo. Si Hesus atuan na sa langit, apan may usa ka adlaw nga siya mubalik pag-usab. Kung siya mubalik, ang tanang nagtuo pagkadadon sa langit, bisan ang mga patayng lawas sa mga magtutuo pagabanhawon. Apan ang tao nga wala mutuo kang Hesus, mabilin og silutan sa kalayo. Andam na ba ikaw pag-adto sa langit kung ang Ginoong Hesus mobalik karon? Ang Biblia nag-ingon, ang sanga nga dili mamunga pagabutlon og sunugon. Sama nining hulagway nagadahom kita nga ang usa ka kahoy mamunga. Si Hesus nagdahom usab sa bunga sa Kristohanon. Nagakahulugan nga kung ikaw Kristohanon, ang balaang Espiritu sa Dios magpadayag pinaagi kanimo sa gugma, kalipay, kalinaw, kaluoy, pagpugong sa kaugalingon o kagustuhan nga motabang sa uban. Kining tanan, mao ang bunga sa balaang Espiritu nga gihimo sa imong kinabuhi. Ang tawo nga nagtuo kang Hesus magpuyo nga mas maayo kaysa kaniadto nga dili pa siya Kristohanon.
Si Jesus nag-ingon nga ang mga Kristohanon kinahanglan mosulti sa uban mahitungod kaniya. Kinahanglan nga atong sultihan sila nga bisan kinsa nga gusto mo kumpisal sa iyang sala ug magtuo kang Hesus, ang iyang mga sala hugasan ug ang iyang kinabuhi mahimong bag-o. Dinhi sa hulagway, imong makita nga ang Kristohanon nagtuman sa pulong ni Hesus. Ikaw, mauba usab? Magsugilon ka ba sa uban mahitungod kang Hesukristo? Isulti lang kung unsa ang imong nahibaluan.